Busa day igsuon nga wala kay bunga sa maayong buhat because you are without Christ. Because you don't have Christ in you. Wala kay Diyos sa imong kasing-kasing. Wala kay Holy Spirit sa imong kasing-kasing nga maoy hinungdan nga ikaw mamunga o gugma, kalinaw, kaluoy, kalipay. Diba mga igsuon? If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire and they are burned. Siya nga wala na munga o wala nagpabilin diha kang Kristo, siya pagaputlon, malayo siya, ug tigumon siya, ug sunugon siya, ug ilabay sa kalayo, ug masunog siya. Luwas ba ni mga igsuon kining tawhana nga wala na munga, busa giputol siya, ug gilabay siya sa kalayo? Luwas ni o dili? Naim uban nga mga magtutudlo, nag-ingon siya nga, luwas kini siya pastor, pero gidisiplina lang, kay wala siya namunga. Ingon po ang uban, dili ni luwas pastor. Ang meaning anang giputol siya pagkatapos gilabay siya sa kalayo nga mao ang impyerno mo na meaning ani pastor.